Taliwa sa giyera sa Israel, usak ka sugwanong caregiver ang mitabang ug miabang siya magkaubang Pinoy. Samtang Peso Lapu-Lapu Health Desk, anda moabang sa mga kabanay sa OFW nga naipit sa giyera. Anong report? Usa lang si Mark Pleños sa mga OFW nga nakaroon sa nasod sa Tel Aviv, Israel nga nakasinati sa kagubot. Lumad siyang taga-Barangay Talamban, Cebu City ug nanrabaho sa Israel sulod sa 18 ka tuig isip caregiver. Matud ni Pleños, kagabi lang tulo ka higayon nga nagpalupad og rocket ang grupong Hamas. Matag higayon nga mabati nila ang tingog sa siren, dali silang mudagan paingon sa bomb shelter. Bisan pa man sa kapeligro sa sitwasyon, wala makalimot si Pleños sa pagtabang sa mga kaubang OFW. Usang po ko sa contact diri sa Philippine Embassy. Through communication, kanang mga member na mo na problema, amo dayon idulog sa Philippine Embassy ug sa pagili katabang. Sa pikas bahin, walay mga taga Lapu-Lapu City nga may mga kabanay nga OFW sa Israel nga midangop sa buhatan sa Peso Lapu-Lapu. Aron magpatabang sukad miulbo ang gubat tali sa Israel ug Hamas ni adtong Sabado. Ang Peso Lapu-Lapu usa sa mga accredited OFW help desk. Sa kinatibukan, adunay kapin sa 500 ka mga OFW gikan sa mga nagkadaang dapit sa Central Visayas ang anaa karon sa Israel. We would like just in case na doon natay mga relatives or family members nga nag-need o government intervention nga magpa-rescue dito sa Israel, please don't hesitate to visit our office diri sa Peso Lapu-Lapu aron properly channel nato ang ilang hangyo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.